pamilya ni ma'am. Nagikan pa ni sila sa Kapatagan, no? Nag-initiate yun sila, no? Ako ay tabang nga diin ang ilang pamilya, ang ilang simbahan, na ang first floor na simbahan, nagkuan o budget na diin, nagkuan sila nga i-unit nila sa isa sa kabarangay sa Bansalan. So, niabot sila sa opisina ganina, o noon sa mo nga nagkuan sila nga asa nga barangay nga pwede hatdan, no? Sa amo ang instansya dito, ug sa mong nakita dito, isa ang bitaog sa wala pa din na mo naatiman nga barangay, no? Mao to mga ipon dispensa sa opisina kay siguro sa kadaghan sa barangay sa Bansalan, dili pa jud na mo makaya jud na tudlan tanan. Labi na kay sa lugar na makuana na medyo lagyo nga lapot mo to no. So at least karon patuloy na nila sa kabugan nga gugula priority mo to nga inodlo na ko bitaog ta kay murag wala pa jud mi naka-extend o assistance dito. So dako kay namong pasalamat sa private sector o sa simbahan sa Prosper na diin nag-initiate ko sila para mahatagan mo unang ayuda, no, ayuda para sa inyong pahinahanglan ng adlaw. So daghang kay salamat ma'am sir nga diin sa inyong gi-prepare nga hinabang at least po ang barangay Bitao makasinatin po medyo mugaan gamay ang ilang mga pinahanglan pa matag-adlaw. Labi na ron kay bitak siguro, no, binawan din kasi abot ang linog nga dili na to bitak na. So ana na lang, no, so sila gikan sa barangay Kapatagan do sila po isa po sa apektadong pamilya pero gipili nila nga dili nila mapaapekto sa linog kung dili itabang nila ang ilang ilang kuan nga makatabang sa uban. So daghang kay salamat. O karon ato na lang tawagon by pamilya, no, ang katong nakalista dari para jud maapot sa tanan. O kuan. Kaya ako na nang dito. Marcelina Trial! Wow! Carson! Oy, ano. Sarap pagbasa niya. Roxanne Bara. Rexmond. Rexmond Bara. Oy, Rexon Bara. Ano? Pagdali Rex. Legaspi ba? Legaspi Bara. Rexel Buwisan. Rexel! Saan mo, Sel? Papa, yang papa. So, Grace Rodriguez. Nay, kwatong Grace Nay. Jimmy Ting. Vangeline Iting. Ernesto Reponte. Rico Cain. Uy, Rico kain! Pelimon Ganon Jr. Pilimon daw! Pilimon! Pilimon! Arlene Giao. Arlene Giyaw daw! Arlene Giyaw! Asa to buyit le? Kami lang dala. Buyit. Salamat kayo! God bless you!